Paring tikalo, no? Hoy, Pre! Kape, pre! Asa di ka ganiha, pre? uma pre. Yato, kung ganiha, pre. Wala man lagi ka dito, pre. Ibalik ko pre. Ata bitin nito pre. Asa lagi pre. Banakon. Matay pre pagkahapon pre. Ibalik ko pre. Apsan gyapon akong higog pre. Ama o ditong bitina tong akong nakitaan dai, pre. Pasan ko gahoy, gikan ko kuma. Subidaon kay, pre. Itong subidaon ba? Tagan-ana ng bitin nito, pre. Tindog-tindog na. Ako kapoy na kay, pre. Pinasaan ko kahoy, pre. Hangat na kayo. Tindog na sa dito, pre. Unitan bito na kong liaban, Di, pre. Akong gikutok-kutok, pre. Ligid-ligid, pre. Matay na Ikaw na ko, pre. bitin na ron pre.